nakapag-break tatakya mo man importante sa ato ang yutang natauhan, di ba? That's right. Kayo dito sa inyo, kay sa probinsya nakapag-relax jud, nakapais sa stress, makawala sa imuhang mga kuan nimo, mga problema, sa bisa mag-standby ra no, mag-standby lang ka dito sus kalami jud kaayo sa probinsya life lami jud kaayo dito mo nakanindot jud sa ato aba sa makauli ta ba siyempre sige biya tagtrabaho diri sub trabaho trabaho balay di ba pero pag uli nimo dito ra ka makapahulay og ayo makapamper di ba ayo dito makauban ang imo ang imong pamilya yes mo ginay pinaka-importante lami jud ang kaayo pamilya imong kauban labi na kanang dito sa mga ora mo og kung sarain yung makaon saging nilungag na saging diba kanang pinirito ni mama na pinirito na isda pinirito na saging tas idudo dai nimo or idudo dai nimo sa sukar kalami anak takya murag kada adlaw pang snack mo na siya lami na siya murag kada adlaw man si mader anak si gluto lami murag dili baya ka dito ba sa atua sa bang probinsya kay di ba ginamawad anong saging bisag asa kanaan ginay mga kinanom lalo na nakayuta sa may tanom sagnan naapa na mga lubihan diba mamutong diba adto mo sa imuhang mga banay nimo sa mga igaga o mga silingan wala kami lingaw mo na nakanindot ba tala pre mga tuta dito mamutong ta dali ra kay ba diba that's right lang kuha lang ka og sanggot diba usakan awa na tunulan na yung kabukuan din dito kalami sa fresh na butong lami jud ka na siyang kuan pa ba ka na bitong soft pa iyang unod ka na yang dili pa siya unsa na dili pa kanang grabe ka gahi dili kanang unsa na siya nga bot basta mauna na siya takya kanang sakto lang iya linghod pa that's right kanang sakto baby pa siya ba diba lami ginang bata pa ba bata pa nga butong ba dili lang tigulang kuan lahi naman na gahi naman na kanang butong na kuan gamit linghod palagi linghod that's right magkuan din inom na kag sabaw sabaw ba kanang juice sabaw bira sa di ka kasabot og sabaw kay juice mao na siya lindot jud sa probinsya gud no ay my God. Asa na ay mga store. Ang ganahan bitaw. May akong ganahan dito po. Kaya barok, may akong ganahan kay taga-store, tindahan ba mga tindahan? Ay oo. Siling-silingan ra ang mga tindahan. Nara diri matabok ra nimo sa pikas. Halimbawa, syempre pwede man po wala na po asin dito or bitsin, pwede naman kadaod. Nara dito sa kuna basig na sila bitsin o asin. Ambot nganong usa ka na pagkahalin no. Mahalin ka. Wala mag-discount sila ba on sale. Siyempre pareha na biyan sila og mga presyo. Pang baligya po. Lagi no daghan kay yung mga micro mga inakana ba mga tindahan. Mulang na siya. Dali ra man gud po kay na siya kasi imong balay. Halimbawa nara ka sa balay tas wa kay lingaw. Para butangan lang di mo na siya dia og kanang tindahan. Na. Okay na. Naman nimo baski imo talaga imuhang bintana buta sablayan lang gain mo na umat chichireo. Shampoo mga chichireo dia Fights ta. Wa rin kag barangay permit. Yes. Okay. Paangala ko kanindot no. Diba? Oo. Ang lamian bitaw nako takya kanang nako sa mga probinsya kanang sa buntag sayo ba kanang magtok tukaok ba ang mga manok. Diba? Alas 6 kalami tapos maggawa. Wala alas 6 na nang manguan na sabak kas tanan. Sabak na kay manok no. Oo. Pero dili uban di alas 4, di ba? Oo, wala na. Wag lami din ka na magkuan din ka sa imong tasa, magkape na yung presko din kay hangin. Presko kay hangin. Tapos maghimo kag kape, Prince coffee ba o sa siya. 3 in 1 ba na, di ba? Kanang Prince, gusto ka ng Prince kay sipa gid ba? Lamig jud kaayo bitaw. Kanang sa Bisaya gid na siya. Kanang Bisaya gid na kape na. Ikan gid siya sa mais. Kanang gahi jud ako Kanang cake jud ba nga kuan usay lang po dito ang mga kape ba kay mga tamis man di ba? Ay kato naman na siya mga kopi ko,
Lagi. Nescafe. Ako ang gusto ko ng gahi. Prince Coffee. Kana sa bata pag yung kuha na, mao ginahini mo sa Prince kuha. Coffee. Oy, butang ni mo siya sa, lalo na gaulan. Ibutangan ni kanang Prince Coffee gamiton. Ibutang ni mo sa kanon. Lami kayo. Wow na siya. Prince Coffee. Butang sa Ang kanon. mga bisdak, siguro na taga Makarelate, anak. Cagayan de Oro, taga Cadabaw, or ambot na Makabalo taga ng Prince Iligan. Coffee. Kabalo siguro sila. Ambot lang kung naaban na Dugay sa na na siya, Cebu. dugay na siya. Dugay na lang. Gamay Ay, pa kuha na. kuha na, Naana na siya. Prince Coffee. Oo, lami